Ito na guys, andito ako sa labas ngayon. Susunduin ko lang yung anak ko sa bus stop. Oh my God. Kapal talaga ng snow guys. Di jud ni babang-bang guys, oy. Ouch. Oh my God. Asa ng hustisya ni guys? Asa na jud ang hustisya ni, uy. So ano lang ni. Amo kasada oh. Ano lagi amo kasada guys. Wala na kasada makita guys. Puro na lang puti. Kamu mga kahoy guys, oh, puti na pod. Mga na among itsura diri guys, oy. Ano ba lagi? Nag-blizzard na lagi guys, oy. Nadaot na. Nadaot ang difference sa diri guys, tanawa lagi. Sao na jud mi. Oh my God. Di ako diri guys sa bus stop. Ari ko diri maghuwat. Maghuwat ko diri kay. Hello guys. Welcome to my channel, Pina Life in New York. Ito na yun guys. Ayan na, inaantay ko yung anak ko. Dito ako nag-aantay sa sobrang lamig sa labas. Antayin ko ng mga ilang minuto bago dating yung school bus. Kaya guys, dito na tayo titira sa New York. Para naman mag-angay ta sa kuan kabaga sa snow ba. Oh guys, saan na jud ni? Saan na jud ni guys, oy. Alright guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe the channel, Pinay Life in New York. Thank you guys, and have a great time.